lamang sa kalibutan, kadautan. O gusto sa Dios nga ikaw magkinabuhi diha sa pagkamatarong. Gusto sa Dios nga ikaw magkinabuhi diha sa pagkabalaan, kay siya balaan man. Mao na mga higala sa sinugdanan, walay gihimo nga dautan ang Ginoo. Ulos maanindot, ulos maayo ang iyang gihimo higala. Apan tungod lang sa usa ka anghel nga gusto mag-independente sa iyang kaugalingon. Tungod lang sa usa ka anghel nga gustong mutupok o mulabaw man gani sa Dios. Nga diin ang iyang ngalan si Lucifer o ang iyang ngalan nakahulugan dinig kahayag. Dili basta-basta higala, kahayag di ay kini si Lucifer. O kunya mingturok ang garbo diya siyang kasing-kasing. O sa pagturok niining mao nga garbo, mao niyang hinungdan ngano